Ila-ilahon ta kining Cebuana singer nga migamit sa iyahang talento aron makatabang sa iyang pamilya pinaagi sa pag-livestream. We have this morning Shanaya Postrero. Hi Shanaya, maayong buntag ug welcome sa GMA Regional TV Live. Hi, good morning, ma'am. Hello. Thank you for welcoming me. Thank you for um this opportunity po. Of course, it's Thank our you for having me. pleasure. It's our pleasure to have you this morning, Shanaya. Busa, Shanaya, ikaw, usaman jud ka sa mga Sugboanong singers who joined The Clash Season 2. Yes. What made you join or what made you decide to join that big contest on TV? Dream na gud kayo na ako mo join nga mga contest, mga prestigious nga dagko kayo nga contest. So, ako mama pud kay supportive kaayo. Ya, ganahan siya nga mo try daw ko. Naamang gud kay friend nga nag-champion sa The Clash. Siya ang champion sa season 1. Sa pagsalmot nimo sa The Clash Season 2, unsa imong mga nakatunan ug mga nadiskubre nimo sa imong kaugalingon after joining the singing contest? Naamang gud may mga workshops ato for 3 weeks. So ako nakatunan ato is amateurista man gud ko. So amo ang being an amateurista, amo ang kuanra kay birit-birit. Pero pag adto dito sa mga workshop itudloan ni og how to sabton ang kanta. Pero for now, Shanaya, unsay mga gikabisihan nimo? Sa pagkakaroon kay nag-live stream ko sa gitawag nga Bigo App Live. Nagkanta-kanta while live. Pinaagi ba ni anang account nimo? Pwede usab ka maka-earn? Aduna say income nga moabot? Na ay income, na ay salary. Nice. Maron akong workan karon, maron akong sa kasaligan sa pagkakaroon nga pandemic lisod din ang panahon karon. That's good to hear, Shanaya, nga imuhang talento nagamit nimo pag-ayo ug nakatabang usab ka sa imuhang pamilya pinaagi sa imuhang pagkanta. Yes. Ikaw, Shanaya, for someone like you who's still very young and very talented, unsa ang imuhang mga top priorities karon? As a breadwinner, akong priority karon kay ako arag yung family nya dako kaayo tabang ang akong talent, which is ang pagkanta. And sa pagkakaroon akong priority karon kay ako ang work o ang pagkanta sa mga singing contest bisag online lang. Busa, para sa imuhang mga fans and followers, asa kanila pwedeng i-follow ug madunggan sa social media? Hi guys! So you can follow me on Instagram, Sheena Postrero, and on Facebook, Shanaya Postrero. Yes. And to end our interview, Shanaya, ug para pampag-good vibes sa ato ang mga viewers this morning, pwede ba mi mo request og kanta gikan nimo? Oh, my darling, I've hungered for your touch alone, lonely time. When time goes by so slowly, and time can do so much. Are you still mine? Thank you. Wow, thank you for that song, Thank you so Shanaya. Sana all, Shanaya og tingog. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you.